Bombo Business News. Gipasali karon sa National Food Authority kun NFA nga ang litibong mag-uuma lamang ang mga benepisyo sa taas nga presyo sa pagpalit kana sa umay aron malikayan ang posible kanang pag-abuso sa mga negosyante. Sumala pa ni NFA Administrator Larry Lacson ang pagtaas sa presyo sa pagpalit tungkol sa pagsaka sa gasto sa produksyon sa presyo sa gasolina nga nakaapekto sa kita sa mga mag-uma aron masiguro nga ang mga middlemen o mga negosyante dili makalikay sa sistema. Gipasabot sa NFA nga ang mamaligya kinahanglan nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture sa Department of Agriculture o adunay sertifikasyon gikan sa opisina sa agrikultura sa munisipyo nga sila tinuod nga mga mag-uma. Dugang pa nga doon sa farmers desk sa mga buying station diin ang publiko na kandidatura sa pagpalit sa palay isip kabahin sa transparency o citizen participation audit ang ngalan sa mga mag-uma nagbaligya sa mga produkto i-post usab sa bulletin board. Gidugang pa sa NFA nga ang tumong kini sa pagbalikon sa rice buffer stock sa nasod human nga nakapalit og wala pa 1% sa target inventory ni ini sa miaging bulan tungod sa taas nga presyo sa bugas. Gipasabot sa ahensya nga ang gipalit ka bugas dili dayon ka ibaligya sa merkado apan tipikan is preserba nga magamit sa panahon sa kalamidad, enerhiya og sa supply. Samtang sa foreign exchange rate, ang balo sa piso kontra sa usa ka US dollar ana sa 59 pesos and 97 centavo base sa report sa Bankers Association of the Philippines. Samtang sa uban nga currencies base sa report sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ana sa 7 pesos and 65 centavos. Singaporean dollar ana sa 47 pesos and 20 centavos. Saudi Arabian rial ana sa 15 pesos and 98 centavos. Samtang ang sa euro ana sa 70 pesos and 75 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.